Binayot man ang inyo. Ngano man lagi nga nahimo man sa kasamtangang mayor kung unsa ang atong nakita karon bisan pa man wala pa siya mahuman sa iyang pinakaunang termino. Natay pangutana, natay gipasundayag nga mga hulagway as a proof of evidence nya naagid ng mga proyektuha nga wala mahuman o wala natiwas. Nahuman na lang siya sa iyang 3 terms, which is 9 years nga maoy amahan or nahimong amahan sa atong syudad, pero kaning nga mga proyekto sa gobyerno wala mahuman mga bay. That's why nangutana ta, isip mga taxpayers, isip mga digusenyos. Dinha sa may Clarion Street sa Barangay Zone 2 ning Dakbayan sa Digos, kuhaan na to na gulagway, pakita na to niya na screen, wala ka na mahuman. Proyekto ka na sa kanhi administrasyon, ay lamog pangasuko kay nangutana ramanta. Ayaw po ko ninyong nagpangutan-an ninyo direkta na siya, yan nung kailangan man i-direct na to nagpangutana. Nagkamo gani, daghang kay mong mga trolls, daghang kay mong mga dami accounts nga ipanggamit, para lang himuhimuan og dili maong nga pagpandaot, black propaganda nga klaro kaayo pagpandaot lang ang katuyuan ngadto sa kasamtangan natong mayor. Bisag unsa na lang inyo ang himuong isyu, black propaganda, daoton jud og taman, magdahom pagyud ta na mga higala nga naa pa gyud na sila ilain panghimuon. Pero kung tinuod ng inyong aligasyon, magpaila day mo. Binayot man ang inyo. Binayot ng inyo. Kusog kayo mo buhat-buhat o mga dili maong nga mga pagpandaot. May nalang gani ang mga katawhan, dili mo tuo. Kay mas labing nakaila sila kung unsa ang atong kasamtangang mayo. So kani ang tubagan ninyo. Ako ang nagstorya, Mike Nakwa, dili ko dami. Wala ko nagtakuban. Wala ko ni gamit og laing account kay binayot man na. Kung naaman lang ganit ay dami account, developmental nga mga balita ang atong ginapasundayag. Pero kana na ganing paghisgot sa mga sama niya nga mga proyekto nga wala matapos, wala matiwas, wa gitiwas, wa gihuman. Ngano mo gamit matagdami account ana nga naman ta ebidensya tinuod man nga wala gihuman. Tan-awa na din ang Clarion sa Barangay Zone 2. Kamo nga mga bilib kay anang inyuhang kanhi mayor, dipinsain ninyo, kutob sa inyong makaya. Wala may problema na mo dipinsa mo, mas walay problema kung kahibalo mo kay inyuha magha ng mayor, bilib man yung kay mo ana, dapat makatubag mo. Tubagan ninyo na, nganong wala na mahuman. Yan ang kalsada din ha, sa may Clarion sa Barangay Zone 2. If I'm not mistaken, gisugda na nga maong proyekto angat ng eleksyon 2019. Kaya nga no manggong diha pa manggod maghimog proyekto dool ng eleksyon gud ba? Ya karon irason ninyo nga naabtan og eleksyon. Kung budgeted gani ang maong proyekto mga suking tigpaminaw, meaning naanay kwarta, gibudgetan na. Nganong irason man sa uban kanang inyuhang mga nagsulay-sulay og dipinsa nga base naabtan og eleksyon. Bisan pag maabtan o usa pa ng eleksyon na dinha ang moabot, ngan nga budgeted na, naa na ang kwarta, giallocate na para ang proyektuha, dapat siguro na mahuman, bisan pa man pila ka eleksyon ang balibalihon, kay naa na ang kwarta, budgeted na. Karon, dapat na nilang i-explicar. Kana nga proyekto lang sa, dili lang sa tamo atat sa uban pang mga proyekto sa previous administration nga wala nila matapos. O napay mga daghan pa nga mga streets nga pila sila katuig nagdumala nga wa gyud na pasiminto. Asa man day ang billions nga development fund sa atong syudad, sulod sa pila katuig nga bilabay, billions nga development fund para unta sa mga infra projects. Nganong daghan pa manggihapon kay mga streets o mga extensions ang wala paghihapon masiminto hangtod karong mga panahon na. Billions of development fund kung atong tigumon tanan sulod sa pila ka tuig silang nagdumala sa syudad sa Digos.
Ngano man lagi nga nahimo man sa kasamtangang mayor kung unsa ang atong nakita karon bisan pa man wala pa siya mahuman sa iyang pinakaunang termino. Nakita man gyud na ninyo ang mga pagpalapad sa dalan, mga drainages. Giuna karon ang mga streets og isunod unya pohon ang extensions. Mao nay atong isgutan maybe the following days sa atong programa kay taas kana nga pagpasabot o isgutanan usa kana kadakong maayong balita sa digos ng gihimo ni Mayor Joseph Cagas. Pero balikan sa nato ng Clarion sa Barangay Zonto, mga binating tigpaminaw, kamo nga magsulay-sulay og depensa. Ayaw mo pamasin, abasin, abtan o kuan, tubagan ninyo. Ilabi na sa inyohang mga tigpamaba, mga bukador o bukadora, mga announcers ninyo, sa maday pulos ana. Padipensaan ang inyong mga announcer. Ipa-explain sa radio kung nganong wala na mahuman, kanang dalan din ha nga inyong ipasiminto nga one lane lang, explicar ninyo asa ang kwarta, unsay nahitabo, nganong ing ana na, nganong napalpak na. Kana nga maong proyekto. I-explicar ninyo na mga igala kay looy ang mga residente din na. Kabalo mo unsay giingon gichat sa ko sa mga residente. Sir, kami na lang in tao naningkamot din ha. Initiative na lang namo nga gitambakan na mo na din ang yuta para mulibel sa simento nga one lane lang. Kay og dili nila tambakan, dili gyud mapuslan. Lalom. Imbes na gani gipasiminto kay para nindot na din ha, maot na hinoon kayo tungod sa proyektong palpak. Mao nay dakong pangutana nga nagtangag og dakong tubag nganong wala man na mahuman. Usay problema ana nganong hilom man kay inyo mga announcer. Ipa-explicar na dito kay para og makahibalo mi sa rason o kung asa ang kwarta din ha, at least panatag mi. Ano bitaw kusog kay mo maguna-una? Mga talawan na ba kay mong dagko mo gamit-gamit mo og mga dummy accounts, mga trolls kay para daoton ang kasamtangang mayor. Pagpaila mo kung tinuod ng inyong mga panulti og dili na pagpandaot lang nga klaro man yun ang black propaganda. Kay para pahiran ninyo og hugaw si Mayor Joseph Cagas o niya ang inyong hugaw di niya magina mawala, at least mo bintaha. Mga taga-Digos, lantawan ninyo ng akong ipasabot. Og pangutana pud mo, naman na sila yung mga announcer. Sige lang na sila pangataking Gobernador Mark Cagas. Sige lang na sila pangatake sa mga Cagas. Ipa-explicar na ninyo, ingnan mga announcer nila. Explicar bitaw na ninyo, ano daw na wala na mahuman? Clarion Street, Barangay Zonto, Digos City, proyekto sa Abante, nga gitrabaho angat ang eleksyon 2019.